Maayong adlaw sa tanan for today's video ng Wa Mi Kasag. Please enjoy sa among mga video, no? So, uban mi ni Kevin, ni Tikay, o ni Manoy. So, ato nang sugdan ang atong pagpanghinhas karong gabi una. So, nadi mi sa Itajima karon. Let's go!
Sigong gitu pagkabutan ako. Tugnos baroy. So guys, tikay, kibit, no. So, pauli na mi kaya na makaya. Makaya ang katugnaw. Okay, ano tanong kay? Nakabuka tong kuha kay. I-count daw kay. Ha? Jot daw pre. Jot siya tong kuha. Wah, ichibang mo. Tara, pinakadako nun. Kam-kam mo rin eh. Loh, kani kuha mo mo ni. Dapat inaanit ako daw. Buhi pa ni. Ay, pag nalikuha no. Mo ni. Buhi pa. Okay, so